Uy, tulik na yung taong ko. Makibalik na guro si Bibs na ko, ani. Napikas na yung panit. Uy, nagawas ang ulo-ulo. Uy, ay, si Brad ninyo, manak. Alam mo, wow, anak ko, ano yan? Uy. Brad! Ikaw na, Brad! Uy! Usa naman, usa na yung porma ano, gaburlis naman ka. Nabayot na ka. Oh, siya ba yun? Uy, nagpatuli ko. Napatuli ka. Uy, nagpatuli, Brad. Mau lagi nagibuhakan gid Dako ko na sa imong edad, karon pa ka nagpatuli. lagi nagibuhakan gid ko. Uy, mo gid nagpatuli jud ko ahat. Uy, sakita lagi. Sige, sige, Brad. Sa ilo na ta. Ang tuwa na. Laway man. Namo. Umpaan mo ko ni abutong kita Marisil. Namo. Basin dulu balik ko ni deh. Masih makigbalik na siya kay napalos na. Uy. Ay, ulat ko. Ay. Si Bibs. Patay kulpaan ko ani. Sa kay reaksyon niya no? Kita nga gituli na ko. Pastilan. Ako lang kumuto noon. Sakit biya. Pero okay ra kung pakigbalik yun siya na ko. Pahala ni Morso ko ani. Ha? Sudlo na ko. Tuli na ko. Ha? Hi, Bibs! Bibs! Uy! Ano ginawa mo din? Nagtayo-hulay na tayo? Ano sa mga kayo? Tapos tingnan mo, nagbabakla-baklaan ka pa, nagbistita ka? O siya bakla! Bibs! Naputuli na ko! Tuli na ko, Bibs! Tuli na ko! Kaya mo naman muna patuli ka na kung kailan tumanda ka sa parang patuli. Uy! Wala mo i-appreciate! Bibs! Balik na ta, Bibs! Tuli na ko, Bibs! Parang kabayo na yung kalaki. Tigwang ka na. Parihar na, Bibs! Parihar! At least, Bibs, natuli na! Napikas ng panit! Uy! Sige na, Bibs! Balik na ta, Bibs! Ewan sa'yo. Ayoko sa nagpapatuling matanda na. Parihar na bata ko! Dapat nung bata ka pa patuli ka na. Hindi kung kailan ka nagtigwang, kung kailan parang kabayo na yan. Saka ka patuli. Ang importante, Bibs, natuli na! Sige na, Bibs! Ayoko na. Anan ako, Iba na itsura niyan. Anan ako puyo, Bibs! Ewan sa'yo. Ano yung puyo? Ikaayok sa man ni Hawa na ni! Ari din na, Hindi Bibs! ka doon alis. Bibs!